Paminawa ha, basing ganahan ka ba? Na nindot kaayo niya ko ang tula nga gibuhat do. Ang title bitaw ani niya kay kuan. Ah, taysaha, nakalimot ko ako sa hunaon-naon. Ay, ang title ani kay "Para sa mga Taong Kakialamira". Nindot kay ni siya nga tula. Paminawa day ha. Daoy, ana pud na siya ba? Bisan unsa ra gid ang imong nahibaw-an nga kabuang. Unsa naman pud na imong kabuang nga kanang kuan be? Sa to tula, unya ang title kay "Para sa mga Taong Pakialamira". Unya, maigo ko ana kay usahay pakialamira sa tuya ko. Sige oy, paminaw na lang tika ha. Sige, maminaw ko. Tarunga og tula ha, nga kanang maigo gid. "Para sa mga Taong Pakialamera". Bow. Para sa mga taong pakialamira na ako'y tula para sa inyo ha. Palihog kog paminawa ug ayaw lang dibdiba kay basin unya og mukirig ka. Kini akong istorya gikan kini sa akong baba nga basi ra pod sa akong nadunggan nga gikan sa akong dalunggan. Naunta ko'y pangutana, unsay sala nako sa inyuha? Nganong akong pangalan sikat kaayo sa inyuha, pero thank you di ay kay gihimo ko ninyong artista. Balik ko sa akong pangutana, giunsa di ay tika nga wala man ka nako unsaa. Na ako'y tambag sa imuha, sa inyuha, kung naay sala ang tao sa imuha o sa inyuha, palihog prangka lang ta. Ayaw nang istorya dire maabot sa laing planeta. Kung wala mo'y laing mabuhat, sige pang hilabot. Palihog intawon panglimpyo sa inyong palibot. Dili kay kinabuhi sa uban ang inyong hilabtan. Pero kung mauna ang inyong kalipay, kinabuhi sa uban sigig panghimantay. Hala sige padayon, kalipay gud na ninyo. Sige, suporta na lang pod ko. Bow.